Ang Ginoo manaa kaninyo, manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9 miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga way buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol. Ug nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siyag laing pipila ka tawo nga way buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan maninyo ang tibok adlaw? Sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kun mao kana trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawumsom na ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Mingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan paniini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati, wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba day ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinoon kay ako manggihatagon man? O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi, mahiuna, o kadtong nahiuna, maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
sa pagdawat og ganti gikan sa Ginoo ba kaha or gikan sa atong isigataw, unsa may inyong pilion, kanang maulahi mo o mauna? Gana bang sa pagdawat ba, mga ayuda ba or dawat tag mga vaccine, dawat tag mga rewards, unsa may gusto ninyo, kanang mauwahi mo o mauna? Ulahi? Mauna gino. Dinhi sa simbahan ug manimba mo, asa man mo, sa unahan o sa awahian? Sa awahian. Kari mi diri sa awahian pader kay daghan ra ba kunong naulahi mahiuna niya ang nahanas unahan mauwahi. Mga igsoon, si Kristo nagpasabot dinhi og kanibang experience ang pagsinati sa presensya sa Ginoo, ang pagsinati sa iyang gingharian. Daghan kaayo nga nagsigig simba, naniguwang nalag sinimba, pero wa pagyod kasinati o Ginoo. Daghan sang mga pari, naniguwang nalas pagkapari, nangahimo na lang obispo, nangahimo na lang kardinal, ang uban gani nahimong Santo Papa, pero wa kasinati sa Ginoo. Oh, kamoron din pila man kabuk ninyo ang nakasinati o Ginoo, taas ang kamot. Mayo. Siguro mo nga nakasinati mo Ginoo. Istoryahe. Si San Vicente Ferrer nakasinati o Ginoo. Unsa may nahitabo, gibiyaan niya tanan. Si San Francisco de Assisi nakasinati Ginoo. Unsa nahitabo, gibiyaan niyang tanan. Si Mother Teresa of Calcutta nakasinati o Ginoo, gibiyaan niya ang tanan. Kamo, makabiya mo sa tanan. Tanan imong anak, imong bana, imong asawa, imong balay, imong yuta, biyaan nimo. Oh, wa na anything. Kay wa man kasinati. Kay kung makasinati ka Ginoo, sama nila ni San Pedro, nila ni San Juan, nila ni Andres, katubang pagsuroy ni Kristo, pag iyong Kristo, sunod mo nako, niya nakasinati sila Ginoo. Biya yun, biyaan ang ilang panagatan, biyaan ang ilang papa, biyaan ang ilang pamilya. Sa diha ganing gibiyaan si Kristo sa tanan, niingon man ni San Pedro, asa man mi padong, ug mubiya minimo, nga naa man nimo ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Sa ito pa, ang butang sa kalibutan mawa na'y bili kung maka-experience tas Ginoo. Wa na gibili. Mura na lang na silag basura. May karon, kumusta man ang imong tanaw sa imong anak, ikumpara ni mos Ginoo, murag basura o dili? Ikumpara sa Ginoo ba? Uy, dili, uy, ang Ginoo mo basura. Maubita na sa mga balay karon kanang mag-blessing ko. Ako ra man ning secret nga mga teknik, pangitaon ako haing altar. Tagsa ra jud kay balay nga dagko kay altar nga visible kayo. Kasagaran sa ilang balay, ang visible kayo ang TV, dagko kay TV. Ana kana mga wall decors o dagko kay na. Pero ang altar murag sag sa sayaw to agisuksok atong kilid sa mga lugpit-lugpit dito kana mga corner-corner nga di na gid hapit makita. Nyag nasa ibutang des ubos, temporary sad. Muna malipay ko ana mga balay bitaw nga gi-design gid nila ang ilang altar nga fixed sa ilang aning kuan kaning bongbong unya portig yung visibula dagko nga mga ko may pakipagkahimong suga-suga. Moingon jud ko i-blessing ako, "Uy, congratulations. Nindot kay imong altar. Pare-parihar sad kanindot sa imong TV." Ana? May karon sa inyong balay, nindot inyong altar. Oh, kana sa visible pa lang na. Oh, karon sa inyong pagtinagdanay, kumusta man? Diyos nun o tawhanon? Sige. Kung ikaw ginikanan mga saba o mangusi ka sa imong anak, manglatos ka, ang sabi na, Diyos nun o tawhanon? Tubag, tawhanon. Di sa to pa, ang Ginoo basura.
wa kay labot, di na nako gamiton ang imong style. Kaning kasaba kay mao ni makapanton ani akong anak. Nya ang Ginoo lagi ngon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Wala, patay mo diya. Eh karon unsa naman? Tutok mo muna ako. kamong ba nag-asawa sa inyong pagtinagdanay unsa man? Diyos nun o tawhanon? Kung ikaw asawa magyaw-yaw ka sa imong bana, unsa man na? Diyos nun, tawhanon? Yawa mo magamit ana. Mga buangon mo. Mauna, inigamit ni mo ana ang sa Ginoo basura. Kanang imong style, Lord, basura na di na magsilbi ani akong banang bisyoso. Ug di ko ni kasabaan, asa man ni mo undang? Kasabaan ko gini, hulgaon ko gining animal. Kung tinudoon sa ginya, buwagan ko man sad ngano man di ay. Ang imong hari sa imong kaugalingon karon tawhanon. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga Israelita gibadlong ni Hutam kay naghimo sila hari nga wa gitugot sa Ginoo. Nya iyang gihimo ang pasumbingay nga ang mga kahoy nangandoy nga harian sa ubas, sa kahoy igira nang malibad ang tanan. Nya karon namugos gid silang doon na sila ihari. Nagto sila sa sampinit. Ang sampinit niingon, sige, pasilong mo diri nako. Inigpasilong sa kanang kuan, kahoy ngadto sa sampinit. Iya man ang anaon, dingyupan. Unsaon man na sa sampinit, patyon ang kahoy. Ang kahoy nga pangita mo diag kana mga bagon nga, kana mga bahin bang bagon, mga muana sa kaning kuan, muana sa kahoy. Patay ang kahoy Yung mo na style sa sampinit, harian ti ka pero sundatan na akong gusto. Ang Ginoo gusto sa siyang sundo nato ang tanan niyang gusto. Pero ang gustos Ginoo lahi sa gustos tao. Ang gustos Ginoo nga malipay ta. Ang gusto sa Ginoo nga wa tay sala. Ang gustos Ginoo nga mabalaan ang atong kinabuhi. Mao na iyang ipamugos ang iyang gusto. Nga naman, kahibawa magud siya nga maunay atong gikinahanglan. Kini manggong atong gusto, kasagaran, wa maigo sa atong gikinahanglan. Tanawan ang gusto kay kag kwarta, maghatag magkalipay ang kwarta. Nigi. Pangita mo dihag mga taong gusto kay kwarta nga malipayon. Bisag pari pa na, kusmod ginagnaong. Pero kana mga tao nga wa mangitag kwarta, nangitag mga higala, unya gigamit ang kwarta sa pagpanghatag sa iyang isig katao, sa ilang gikinahanglan aron magkahigalaay sila, nindot kay nagnaong tawhana. Tutok mo muna ko. Kanang imong pangandoy nga makabalay gid ka, dako gyud imong balay, aron nindot gyud nga secured kayo ka, nya kinahanglan concrete, maayo gyud architectural design, nindot man na siya nga pangandoy, nya kinahanglan adto gyud sa overlooking kana yung kita gid nimo ang mga sana nindot og panoramic view. Nindot man na siya. Pero makahatag ba na nimo kalipay og kalinaw? Lili oy, magluos lang ka ditog monitor sa imong CCTV ug wa bay mga mangawat, wa bay mangatkat sa imong koral. Pero kada mga tao nga ang balay nagpilit ra dihas koral, wa gid na CCTV. Nga naman malinawon. Wa man gani na trangka ilang, wa man gani kandado ilang kuan, ilang kanang ilang pultahan. Nga naman, malinawon. Nga igabot na silang balay, magsige na naghamag. Katawa na. Nga naman, wa man sila TV. Hindi magduwa sila. Ana, wa man sila radyo. Pero karon sa mga buangon sa mga tao, diyan na may TV. Diyan ka na lagikan. Sige pangayo, unya man ay TV. Ang gipangayuan nga pare, way TV. Napay mga cellphone. Napay mga cellphone. Di alahas pa diri. Mabta nang mangayo din mingon sa ko, kana bang imong naong ba di man naangay mangayo? Himsog kay kag lawas nya nindot kay kag mga alahas. Ay mga piki manggod ni pader, mga piki manggod din ako. Na pa imong naong ay short pa kag mubo kayo. Sa pa ibugo nimong pare ana.
Na ba maibog ang pare nimo kay. Hinoon ka na mga buangon sa lagi mo lagi nahigugma na sa kwarta og mauna siya makaingon nga ang Ginoo di mo sugot ana. Tanawa ra guro ng ato mga hari sa kalibutan, ang ato bang mga leaders ba puira las mga buutan pero di kayo daghan ang buutan, galabi ang mga tawhanon kaayo. Unsa may gitudlo kinahanglan gyud nga madato ka. Muna ang ilang gitudlo unsaon gyud pagpadato. Tanawa ng ato mga advertisements tanan unsaon gyud pagpadato. Nya unsa pagisunod kinahanglan nga nindot kag naong, kinahanglan yung nindot kag naong kanang di gyud ka matiguang ana. Muna ilang kon ang kamatuoran ilang gustong tabunan ilang kamatuoran gusto islang nindot yung kag naong bisag di gyud ka nindot yun unya human kana pag yung kinahanglan yung ikaw gyud maoy powerful, ikaw gyud maoy sundon mo na panahon karon sa eleksyon, sige na yung dinautay kay gusto gyud nga ako ra gyud mo'y maayo kana sila tanan mga buangona pangitaay anang sayop hinapakay anang lapok sa ilang mga naong apil ra ba sad ni usahay mao nang gitudlo sa kalibutan kagubot mga leaders na nato kanasang linibakay ana i-post di social media mga fake news dala mao gid na og ang katapusan nga gitudlo kinahanglang dili ka mamatay ayaw gyud pakamatay likay gyud ang kamatayon mao man ri gitudlo saman nisunod mo ana ha musunod gani ka ana ratol gyud ka musunod gani ka ana wa jud kay kalinaw og kalipay labaw tanan wa jud kay kabalaan muna ang Ginoo musuno maningkamot yun sunda ang akong kabubuton huwata unsay akong isulti ninyo ay mo paghimog inyong kaugalingong mga desisyon grabe kita rumuhimog desisyon unha na to ang Ginoo unhan mga ginikanan lang daan gusto kay anak nga laki ang nigawas babae man himuon nilang laki ilang anak padua-duaon nilang bula aron mo ra sad kuan shortan gauna na ka amo na ini kadako tumboy unya sad gusto kay babae ang nigawas laki ribon-ribonan sang buhok na ri sulob-suloban sa nang binabay ay kadako bayot nya nagtakod naman perti nang daghana kuya pag ining gawali takdat ba no mga tawhanon man kay ang giapas ang akong gusto mga igsuon ang atong gusto dili gyud gusto sa Ginoo pero ang gusto sa Ginoo mo'y atong gikinahanglan aron mahimot ang tinuod nga malipayon ug malinawon unsa may gusto sa Ginoo karon mamalit mog slot o dili sa inyong paminaw unsa may gusto sa Ginoo karon mamalit mo aning slot para kapilinha o dili kibaw man dayon nindog mga igsoon magampo kita nga